Hi kaniyong tanan, niya usab si Sunong Balag nga nagbuhat sa ikaupat nga balag ug sa dili pa. Musta ko kaninyong tanan, punta nga sa kanunay okay mo. Ilabi na sa mayong panglawas ug ilayo sa disgrasya sa panginabuhi sa adlaw inubanan sa atong langit ng amahan. Kini din akong balag naguluhan kini og anak sa OFW. O ginawton ta nga sa kanunay makauyon mo paki-subscribe lang o click the bell o salamat. Sugod na ta sa nilbuan nga mga katuigan nilabay gimugna sa Ginoo si Adan ug si Eva nga mao'y amahan ug ginahan natong tanan. Ug karong panahon na isip anak kita sa atong tagsa nga ginikanan sa ilang pag-amuma kanato sa gagmay kita. Pakita na nila ang ilang gugma. Itanan atong amahan o inahan na kanunay na duol nato ang uban ginikanan niya sa laing-laing lugar nga layo yuta man o dagat nang inabuhi. Isip usa ka OFW iantos ang kamingaw og sakripisyo para sa pamilya, labi na sa mga anak na matagaan ng maayong kaugmaon o tinusbawan sa kinabuhi puhon damlag. Busa kamong mga anak, balusi ang pag-antos sa inyong ginikanan sa pagbinutan kanunay ug sa inyong pag-eskwela kay maunay katigayunan na di makawat sa uban ug maunay makahatag maayong panginabuhian puhon kung kamo na pud mahimong amahan o ginahan. Busa ipabati nila ang imong pasalamat sa ilang sakripisyo o pag-antos sa pag-ingon I love you tatay, I love you papa, I love you daddy, ug I love you nanay, I love you mama, I love you mami. Nga kami inyong mga anak mapasgarbuhon ko na kamo ang akong nahimong ginikanan. Salamat sa pagtan-aw ug ako mismo proud po ko nga kanhing OFW ang akong mahan. Salamat, keep in touch sa natong tanan. God bless us. Salamat, bye bye.